kanang wala mo sunod sa kaboboton sa Dios. Basa. Apan dili noon nga daw napakyas ang pulong sa Dios. Kay dili ang tanang misanay gikan kang Israel nga sakop sa Israel. Dili tanan nga mingsanay sa Israel, bisan pa siya anak ni Israel, wala na. Ila na siya anak ni Israel. Wala mapakyas ang pulong sa Diyos nga ang Israel, katauhan sa Diyos, nangalagad sa Diyos, nakaila sa Diyos. Bisang pa sila. Masuk. Kay dili ang tanang misanay gikan kang Israel nga sakop sa Israel. Ang tanan nga mingsanay gikan sa Israel, wala na ila sa Diyos na ang tanan sakop sa Israel. Ngano nga wala giila sa Dios? Nga mingsanay maunta sila katauhan sa Israel. Nakakiyas ba di ang pulong sa Dios? Nga ang Israel mao ang katauhan sa Dios? Di panumpaan sa Dios sa ilang mga ginikanan? Wala mapakya. Tungod kay adunay mga katauhan sa Diyos, nag-reject nga dili na mahimong kababanay anak ni Israel. Kadtong mga ka, nga wala, muto, o malalaga. Hello? Amen. Kailangan nga sa versikulo, adunay ko nito. Amen. Yes, Lord. Dili si Kiber, nagtukod. Nasa record book. 2007, ningon ang binukan ako. Ako nagatukod na ining grupo. Dili ikaw nagtukod. Ang tinukod sa tao, matod sa Ginoo mahanaw. Apo ang tinukod sa Diyos, dili mahanaw. Kay ako ang nagtukod ng ining grupo. Magpabilin ini hangtod sa adlaw sa akong pagbalik. Daghang tao mga tagatahon karon na mga grupo. Pamaanay ka na. Tinukod sa Diyos, tining grupo. Apan tining grupo nga tinukod sa Diyos, matod sa Ginoo, ako ang nagpili. Kinsa kini mga tawhana akong gipili, akong gipasalot kanimo. Apan sa tanan nga akong gipili, ako pang padapilian. Maura ang mga membro sa grupo sa krusada nga makakadto sa nagkalain-laing dapit kanang imong kinabuhi nga ma-display sa Ginoo sa katawhan sa kalibutan nga limpyo, hinlo o walay bulig, walay kunos. Nakakriyas ba ang Diyos pagtukod ninyo nga grupo? Basta. Bilang sa napakriyas. Apan dili noon nga daw napakyas ang pulong sa Dios. Kay dili ang tanang misanay gikan kang Israel nga sakop sa Israel. Para mapatos sa pulong sa Diyos. Isang ka nga ang tanan nga sato? Ang tanan nga Misanay isanay gikan sa Israel. Dili gikan kang Israel nga sakop sa Israel. Nakasrop sa Israel. Binsabtong nga napakyas ang pulong sa Diyos. Sabi sampa nga ang tanan nga minsanay sa Israel. Sakop sa Israel. Wala mapakyas ang Diyos sa pagtukod ini nga grupo. Nabisan pa ang mga tao, mga katauhan nga gisulat na haron nga mahimong membro sa grupo. Apan kung mataga ka, John, dili sabtong nga ang Diyos napakyas sa pagtukod niya ini nga grupo. Kay kantorang nagatuman. Mapilit kadtong mga tao na nausap
ang iyang suntihan ngadto sa pagkamaayo sa pagdungog sa Ginoo. Maura kamo ang iyang pagkakuhaon na dahil na mahimo ka na makauban sa bisan asang dapit na magawal sa lunsay pulong sa Diyos. Wala mapakyas ang Diyos sa pagtupo ng inyong nga grupo. Amen. Kay sampag na yung mga taga tungod kay Adonai mga pabilin na ining nga grupo nagipili sa Ginoo nga mopadayon sa paglakaw haron mamantala sa pulong sa Dios o madisplay imong kinabuhi nga mahimutan sa Dios o makita ang imong kahayag ngadto sa kalibutan nga diin anaa sa kangitli haron ang daas sa kangitli mahiat sa kahayag tinatawag sa Amen. Praise the Lord. may bilin sa mga tao nagipagsulat sa Ginoo. Di man ako makadupa. Igok ra ko nga nagsunhod kung kinsa ang tao nga paabonon sa Dios. Kung ikaw igsoon sa isang kung ikaw anak, kung ikaw dili makita sa Ginoo na ita-display na manindot sa kalibutan. May bilin nga Ginoo tungod kay ang Dios anak ni dili si Ginoo. Amen. Hello. Pili ako. Magpili. Nanggiinan ko sa Ginoo. Ito sa imong anak. Akong pagataga. Kay pilit siya ko. Sa takong sugo na akong sugo. Anak na ako. Nanay ipadak. Wa ko may wa ko ita. Ako sa Ginoo, Ginoo ayaw Ginoo. Ako ang anak Ginoo. Wala ko'y mahimo kay way tao makadupa sa tubangan sa Dios. Kung ikaw itagak ka din. Wa ko'y mahimo. Pag-ingon sa Ginoo kang Moises. Moises, ang tanan nga wala buto kanako o nagbuhat sila o kasalanan o bilhod o misimba sila sa mga desider silang tanan maibilin sa kamingkapan. Nakaingon ba si Moises Ginoo? Ayaw sila bilin. Matod sa Diyos. Tingnan niya ang mga katawhan. Kay matod sa mga tao. Kung muadto ta ni anang Kanaan. Madingon sa Diyos, mahimong tukbunon ang atong mga anak nila. Kay sila mga higante, mga kusgan sila, bantogan sila maggugawa. Nangahadlok sila kay mga anak ni anak. Pagpaniid nila dito, 40 sa adlaw sila dito naniid kung kunsa ang mga tao na atong dakita sa Kanaan nga gihatag sa Diyos nga panulundon alang kanila. Kay dito ang bahanti, nag-aagadagay ang gatos. Pagtanaw nila, dili na kaya. Napapahaon sila, haron sila mapuli sa pagpuyo ito. Tanaw nila sa mga kutag sa kalikun, napakabuhat. Tanaw nila sa mga sundalo, sabit sa inyong kapan. Gagubay. Di na kaya. Nanguloy sila pag-una apan adunay duhara ka tao na nagpabilin dito nga wala matingkita nila ang dakong sa mga tao nga namoy dito ang mga gantik dito kay hindi na nakita pating dagkuha sa ubas kamatog nila tinuod yun nga kining dapitan nagagdagay day ang gatas sa dugos nga mo'y gisaan sa Ginoo na atong panahon ito. Nagdayong sila si Caleb o si Joshua kay silang pamatungan ang pulong sa Diyos na tinood. Amen. Ang gisaad sa Diyos nga nagadagay day ang gatas sa dugas. Wa sila mahadlok na itong sigante kay ang sigante alam kanila wala ka na makababag sa plano sa Diyos nga kanang gapita ila na panimulo. Praise the Lord. Matawag sa Ginoo at sa mga katawhan sa Israel. Ang inyong giingon nga ang inyong mga anak tukbunin niya ng mga tawhana. Sultihan ko kamo. Sila ra ang makasunod dito. Kamong tanan. Mga mata.
ang tanan nga hibilin niya itong dapita ang ilarang mga anak mo nakasulod sa kanaan. Tungod kay ang maangaw, nagto sa Diyos, ang kantong na hino. Ang matinudahan mo nagto sa Diyos. Kaya ka na, nagsimba. Nakapagnood. Ang nga bersikulo, connection sa tanang Kristihan sa Tibok. Pandili hinuon nga daw napakyat ang pulong sa Dios. Dili ang tanang sana gikan kang Israel, nasakop sa Israel. Napakyas ba ang Diyos sa pagtawag sa tao? Wala mapakyas ang Diyos nga nahimo ka nga Kristohanon. Apan ang himong pagka-Kristohanon kinahanglan nga ikaw tinaod nga pamilya sa Diyos. Sumala sa igingon, dili tanan ni misanan. Yes, Lord. Dili tanan nga gitawag og Kristohanon nga himong pamilya ni Ginoong Hesus. Kay mato ni Ginoong Hesus, samtang ang mga tinungnan ningon, Ginoo ang imong mga igsoon ta sa gawa. Mato sa Ginoo, kinsa ang akong mga igsoon. Sultihan ko kamo, kini sila ni Adinhe, nga nagabuhat sa kababoton sa akong amahan. Sila ang akong tinood na igsoon lalaki o igsoon babae. Dili tanan nga mga Kristohanon gitawag sa kaino mahimong kabangay sa Diyos kung dili katurang nagatuman sa kabubuton sa Diyos. Kristohanon ka. Nagtuman ka. Tumagon ka ra. Niyo generasyon ka ra. Musunod ka sa oro. Oro, baya na. Saan ang musulog? Ayun. Magkakauban pa ko sa akong mga tinulaan. Maunay gusto sa Ginoo nga magkakauban pa siya. Pag niabot sa antay. Nagkiyakwa. Apan maniwan mo. Man ko. Dili, matsuna. Ang akong kababutuan. Kung dili, ang inyong kababutuan. Ang matsuna. Ang akong suna. Ikaw, di pa ningon kung maayo ang Ginoo.